You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello! Hi everybody! Naglagot mi karon. Pagtanaw na lang mo. Paminaw di ay kuan. This is episode 117. Welcome. Welcome everyone. We're ready to hate. It doesn't mean that we're negative. It just means that sometimes it's nice to start your day with hate. Yes, we're drinking Haterade today. Okay. How are you? It's so scripted. Mo ganino mo na ma-cringe ko gamay, pero sige na lang. Naglagot ko kang kuan ba? Ay dili kang kanang post good ni La Cruiser good sa na abi daw niya na siya sa Korea kay tungod sa bus daw Si La sa Cruiser Davao. ay isa ka vlogger or a blogger I don't in know. Facebook. I don't know Okay. who he is. Basta Maybe- nag-post siya praising the Davao bus system. Oo, naman ko sa mga wala nakahibalo, naman ko bagong Davao bus system kanang libre ni siya. Unya kanang modern kay tanawon ba, gwapo kay tanawon ba niya. Syempre, ang mga taga Davao, uy, wow, kay bago good. Oo, naigno. Oh, bago good. Naigno ta. Oh, bago good, Mm. 'di ba? Bago good. Oo. Oh. Unya, apil na sila Cruiser didto. Gi-praise niya na siya. Praise niya. Oh, unsa ganito yang gi-post oy kanang Wow! Ana, Oh, dili po. Wower nasa Wower nasa Davao pa ba ko sa tingin. Wait Ay, lang. Murag Oh. Korea. Ana siya. Napa ba ko sa Davao? Korea na ba ni? Murag ana ang post. Something Oo. like that. Oo. Ana. Siya, I'm proud of my city. Ana good. Syempre medyo cringe gamay kanang nganong i-compare pa mag kanang laing nasod good ka dili man kailangan i-praise lang good pero na cringe lang ko gamay kay nganong kailangan i-compare og Korea. Pero mas naglagot ko sa iya mga basher. Sa mga basher, oo. Kaya ang iya mga basher ana siya Korea nga dugay naman na Cebu. Oo, kani pong ang uban lagi dili gyud mawala kring it's a Filipino trait, the crab mentality. It's a Filipino trait. If other people are happy, you have to bring them down, you have to make them sad, you have to hate on them. Ana man jud na. It's normal. You have to like accept. Ganun dili man nila nga pasagdanan na nalipay ta nga ingon ani na. Nalipay ang mga tao. Syempre, guys, kabalo ba mo na ang Davao is plagued with communists, criminals, terrorists in the past several years before me na wad-an og mga NPA diri. Mo na dugay kayo mi mag-advance. Oh. Dugay kayo amo ang development kay perminti na ay kanang say tawag ana diri kanang na mga Doon ta sa mga terorista insurgencies. Oo, perminti na yung mga insurgencies diri sa una sa Davao City na bombing sa na unang ay panahon. sa unang panahon to ha. So dili mi pareha sa Ubek sa Cebu. Dili mi pareha sa Cebu nga kanang dugay na mo nanukad. So we're happy for you. We haven't kanang brought you down. We haven't internalized crab mentality to bring you down or something. We're happy for you. Ganahan mi ana. Pero karon nga kami na po nang nalipay syempre daigno ba ang taga Davao no? Oh, nalipay mi oy. Kagwapo ani. Nalipay ba mi sa among bus kay syempre it's very modern. It's compared to according to my friends that are in Dubai right now, it's like the Dubai bus where it's a systemic bus. Na kanang naadyo siya kanang mga stop. Sana kanang bus stops. Oo, you don't have to say para. You don't have to say para. lugar lang. Ay, kailangan na. na di ay sila stop button sa sulod para di ka kailangan mo ingog lugar lang. Okay. Nice. Oo. Nya. Ako suporta kay kuana no na bisan pulihan ako. pulihan na tanan og bus, tanan pati jeep kay ang jeep ba ang dahilan nga no nabanggaan among sakyan. Kay bulok na siya nga jeep diya. Syempre ang mga operator they don't care about improving the quality of their or maintaining the quality of their vehicles sa ilang mga public utility jeepneys. They don't care as long They as don't.
boundary ang mga driver ana or maka daily income na. Go lang ng go, bahalag bulok na ang rim. So we're happy that that our city is like kanang considering to replace all of them with the Davao bus system. We're happy about that. Pero dili man kailangan ninyo dugay naman na sa Cebu. O sige, dugay na gyud na sa Cebu. We're Sige happy for lang, you. good. Wala man mi nakig-compare ninyo. Kamo ra man dayon nakig-compare. Kung Igo ra naa man ini. kung naa sila Oo. post na kanang, "Uy, gwapo kaayo diri ba ang amo ang kuan, among sistema, gwapo kay diri among lugar." Moingon ba di ay may kanang, mas gwapo sa Davao. Mo ana ba day mi? Oo. In fact, kanang pag magpahambog gani sila, uy, naagoy bag-ong kanang water park diri sa Cebu, ana. Hala, lami mo ato didto, uy. Hula to na tong piece of fare. Ana, mga dugyot na mga kuan, na mga comments. Moto, Kaya mga, wala na. dili man, ana lang good, ambot ninyo, oy, bahala mo basta kami, happy me, nya kung sa development ninyo, happy pod me. Feeling Dili na mo. ako, Mhm. Davao lang nang naaingon ana kanang malipay mi. Di- Dugay naman na sa kuan. Dugay naman na sa mo diri sa murag buang. Oo, ginadamay mo na tong dugay na ginaingon kring. Basta na ay something good that happens in Davao, they're not happy because kanang gina-align man gud nila ang when you say Davaoenos, gina-align din nila sa politics nga hate dayon nila tong mga gikan diri sa to Bisaya leaders, Di ba? Lagot. 'di ba? O Happy gamo biya mi. amo ang leader Happy biya mi sa inyo mong ang bus. i-bash di ay nganong apelon man mi ninyo bash. Kami ba Gani. di ay ng leader? Unsa pa man Gani. ni sila oy? Mga born and raised Davaoeña ba mi ni Kringkay? Oh. Oo. Lagot ko. When you nalagot ko. attack the leaders of Davao, actually dili man mi naga-care kaayo kanang okay lang kay inyo man ang opinion, politics man na ninyo, 'di ba? Hmm. Pero kung i-attack ninyo ang mismong city, ang mismong citizens, ang mismong developments, Oh, medyo matandog ko gamay, matandog ka. na-trigger ko. Na-trigger ka, oo. Hmm. Oo. Pero okay lang, bahala na mo. Umtay mahimo, we can't control other people, Kring. Ana jud na siya. Okay? Ana jud na siya. So let us all calm down and just be happy for us. Oh, Let's be speaking happy. of happy for you, kumusta naman mo? Scripted ka, no? Di nakuha na namo amo ang sakyanan. Happy kayo mi kay kabalo ba mo? 2 months ba mi walay sakyanan no niya. Dugay-dugay Fortunately, oo, fortunately lang pod na buotan kaayo ako mother-in-law sa kabuotan niya gipahuram sila og sakyanan sa Gipahuram iyahang mo friend. nila og sakyanan. Ay, sila po. Oo, actually, kami ang gipahuram pero na-aware siya sa among situation because of our mother-in-law. Kauban niya sa Couples for Christ. Tapos naa sila sa sakyanan nga wala ginagamit because moadto sila og UK. Ay naa sila sa UK, so ibili nila ilang car diri. So ilang gipahuram sa amo kay aware sila sa among situation. So mo to among ginagamit. But dili walay but. Thank you kaayo sa nagpahuram and ako lang masulti no kay makapahuway na gyud mi sa gasolina kay as you know taga north side mi sa Davao Kabantian area. And then among anak nag-eskwela sa Pisay Mintal, Tugbok, Santo Niño Tugbok. Imagine 88 kilometer daily travel. 88 kilometer na siya. Which is back and forth which is 4 hours more or less na travel time. Daily na siya na ginadrive sa ako ang husband na si Nathaniel Blanc. So ing ana jud ang akong pagka-introduce sa iha perminti. Oo niya. Ang among 1 month good na gas mo abot jud og 15K. Pero kailangan jud na mo siya ihatod otherwise alangan taon-taon day na mo eskwela no sa day mo. Lain pod. Na po yung mga tana nganong didto man jud nimo gipaskwela perting layo. Kay isa ra man ang Pisay diri sa Davao City, guys. Isa lang ang Pisay. Dili ko pwede Scholarship mag-request man eh, scholarship. dili ko pwede mag-request sa DOST. DOST paghimo mo Pisay diri sa tapad sa akong balay. Dili na siya pwede. So kailangan kami ang mo-adjust, kami ang manana po yung mo ana. Ling ano dili niyo ipa-boarding house inyong bata. Dili mi gusto ana because before na mo siya gi-commit sa Pisay, nag-interview sa kog mga naay kaagi sa Pisay, naay experiences dito, and fortunately I have my sister-in-law as a testament to
scholars of Pisay kay iyang ate scholar. Pero i-docs Oh, nako. edox. Naay bad side man gud ang mag-boarding house or magstay ang bata sa school because pag malayo sa family, dili daw kaayo Ay, close. oo. That's a Oo, dili given. daw kaayo. Oo, 6 years gud siya didto. So dili namo kaya i-sacrifice ang relationship sa among anak kung dito siya magstay didto sa school. So mo nang ginhatod sundo jud siya. Oh, so Oo. nice. Oo, bahala na magkaguliyang na iyang amahan na na-injured. Ay, Na-injured baw kaluoy. kay ang gipahuram reklamador. Ang gipahuram nga sakyanan lalong kay ang clutch. Reklamador. Lalong kayo ang clutch so napiang na siya sa 2 Oo. months siyang drive ato, oo. Napiang na siya lalom daw kayong clutch niya. Labaw na daw pag traffic kailangan pugnan ba ang clutch tapos ay clutch na pod para malarga, clutch na pod para basta sige kag clutch basta labi na kung traffic. So sakit na kay ang tuhod but now nakapahuway na siya. Oo, ma-imagine ako siya mo drive no kay kanang isa lang kakamot ba nag-ana ang isa ka kamot pa niya nag-drive. Ana. Ano man. Kay relax man kaayo yang isa ka kamot. Walay gibuhat yung isa ka kamot, nag-ana lang. Okay. Okay Unya, nganong ang isa kailangan ana? ang isa kay sa steering wheel. Ha? Unya, isa kay ha? Relax kayo. Nganong ana nga nganong ana di pwede ana. Ngayon dili pwede ilinang iyang kumo ana. Pwede, oo. Relax kayo Sige, yung isa ka sige. kamot. Oo. Oo. Wait, pero dili wa pa ko naman sa kung how are you. Napakoy ingnon kaning si Mikyat ba? Oo, Agian nga lang nato naman ni po na siya. dili siya uluhan kasi I don't wanna give her a huge amount of time. Pero kani si Mikyat ba nag-post siya recently nga please respect our privacy. Me and Ed are no longer together. Okay, there are things in our lives that are public and public and private and this one is private mark ana dili verbatim but it's something like that, okay? Oo. Tapos in another post nag-post siya mahirap pud wa na ko sa US kay basig hantod karon sugar mommy gyapon ko. What the Ay, mao ba? So naa siya'y subtle jab. Oo. Mao ba? Unya, Naglagot ko private pa ka tapos i-reveal gyapon nimo napaulawan na nimo ang imong ex. napaulawan I niya. thought it everything should be private niya. Two sides of the story ba na perminti mikyat no. If you post something like that napakaulawan nimo ang imuhang ex na kesyo ikaw ang sugar mommy, ikaw nagagasto. What could be his side? Basig siya ang nagabantay sa imong mga anak. Mao, unsa man ang iyahang contribution sa inyong relationship? Basig iboy-boy po na niya kay namuy-boy man Basig, ka. ginadismiss nimo ang iyang side. Dili ka maging ana porke ba ikaw ang dagag followers, ikaw ang dagag naglagot ko. Wala pa ta naguluhan, naglagot ako. Ang atong uluhan baya kay makalalagot pod. Makalagot tanan among mga uluhan. Okay? Pero mag-uluhan na tao, bikyat, basta magsulti lang ko sa imuhan na maglagot ko. Di na lang ako ni tackle ning 2 + 2 = 5 next time na lang ni B. Anyway, uy, mag-thank you ta sa atong donors, Ter, Yayu, Carmen, Steven, and Sonia. Thank you so Yes, much. thank you. Consider supporting us by donating sama ani ang mga wonderful donors. You can also buy some of our merch. Just go to diliniadvice.com. Thank you. And also, katong nagpalit og merch, katong t-shirt man yata to, or katong mga mamalitay pa, can you please send us a message? We won't dox your who you are. Kanang i-post lang sa mo, i-comment or i-send sa mo ang picture. Kanang i-post sa mo or i-send sa mo ang inyong picture wearing it, or bahalag wala nag-wear pero kanang nadawat na ba niya, nag-unbox na ba mo, excited kayo para sa inyo ha. Kunya ang kami di ay ang host di ay wala tay ingon ana. Dili, dugay siya, Kring. Dugay ang kwarta. Dili, naman, mag-order ta, okay? So, don't worry. Naghulat lang mi kay, actually, nag-order na mig-try, pero sa tawag anak Kring, katong ang Decline? CC. Gi-decline ang CC because dili daw supported. Unod ha, pero dili daw supported. I don't know why. Something like that. Something like that. Wala mitugti. So, we're waiting to order. Fill the PayPal account.
We're waiting to Ito order. among oo. Tapos amo lang to. Thank you so much listeners po sa pagpaminaw sa amo as always. Follow us on Spotify, subscribe on YouTube, or share this episode. Thank you so much. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Usa ka tawo nga nagdrive sa white Hilux pickup plate number NHU 9321 kay nang dukol og pedestrian na nagadalag kariton. Pag-reserve sa parking slots gamit ang imuhang lawas. Okay ra ba na? Usa ka bride nawala. Na, kana og uban pa sa dili ni advice. Karon ato nang itakel ang ato ang uluhan nga first katong usa ka tawo nga nagdrive sa white Hilux pickup plate number NHU 9321 kay nang dukol og pedestrian na nagadalag kariton. And not only that, nagdala pud siya anak yata to niya kay naay gamayng bata nga murag 4 or 5 gamaya years pa old. na eh. Bali na video nag-viral. Naay usa ka Hilux lagi, katong white pickup truck na ang driver nga lalaki nigawa siya sa iyang pickup truck. Ang pagka video man good is murag humanagod ang first encounter. Murag ang middle encounter na ang naabtan sa video ba. Ang position sa white Hilux ug kariton mura silag nagsugat. Walay bangga ha. Mura silag nagsugat. So I think na ay sayop ang kariton for disrupting the traffic. Siguro mo nang niinit ang ulo sa white pickup truck. Kay murag gi-block siguro siya or what. Pero ang naabdan man gud nato sa video is nagpatunga na ay nasa tunga na sa ilang encounter. Karon ang naabdan sa video, nagsyagit-syagit na ang driver sa Hilux. Na siya sa gawas siyang sakyanan, ginasyagit-syagitan niya ang nagdalag kariton. Ang purpose is what? Ngano pa man kang Ambot. muna og muyaw-yaw. Ambot niya pero mura siya nangasaba. Karon, ang issue nako diri kay aside sa gahilak ang bata, kusog kay tingog sa bata kring nga nagahilak. Okay? Kusog kay siya gihilak. Tapos ang issue nako karon is first of all, nganong kailangan ka muna og? Dili ka kailangan mo naog. Pag driver man mo no, driver man mo niya. Kapila na ta nagtackle diri kring, kapila na ta naka discuss diri og naay nagbinarilay tungod sa road rage. Anyway, ngano mo naog? Kapila man ta nganong init kaayo kag ulo nga kailangan gini mo muna og muyaw-yaw. Pwede raman ka mag-relax. Kapila na ta nag-suggest diri kring, di ba? Kapila na ta nag-suggest diri nga kung initon kag ulo mag-drive, pagpalit og katong bell. Or pagpalit og naanay squan karon, naanay ride or crash or hayahat, nabaligya gamay, i-attach nimo sa imong dashboard nasa Lazada siguro or Shopee. Di ay ba? Oo. Mag-drums ka sa sulod sa sakyanan. Ay kana, cathartic na. Oo. Or basig na ibaligya double peds. Ay kana, mas maayo. Kana. Mas labo maayo. Palitig crash, palitig ride, palitig hi-hat, palitig snare, palitig double peds, pag-drum sa sulod sa sakyanan. Kana makapawala ginaog kalagot ang mag-drum sulod sa sakyanan. Nganong mo naog? Nakaminos siya. Ikaduhang issue. Nganong mangdukol? Nganong mo syagit? Kana kaminos siya. Regardless na ni kung unsay nahitabo sa kariton. Let's say naka-traffic jud siya, nang bara jud siya. Let's say nang bara jud siya. Bisan pa sigurog nabanggaan ay. Mangdukol ba di ay ka? Pag mabanggaan, pag istorya mo, pagtawag og pulis para buhatag police report, i-insurance, humana. Humana. Ngano ni syagit ko? Para na ay feelings. Para na ay feelings. Pero ngano man jud mo naog mangdukol mo syagit. Ngano man? Oo. I-question ta mo. Gina-question ako. Muna ako no. Wala ko ilahing example. Ako rag yung bana nga si Nathaniel Blanc. Believe gyud ko ana sa iya kay kinsa ako, ganito guys, imong bana, kinsa ganito? Nakalimot na ka no. Kinsa ganito? Dili gyud nimo mahinumduman si Nathaniel Blanc gani no. Ay tama di ay. Oo. Siya ra man akong ma-example kay siya ra man akong kauban no. Pero mo jud na siya akong best example. Dili gyud na mo init yang ulo guys. Pag mag-drive masking makalagot ako noon.
Ako ang maglagot. Tas pag ako ang maglagot katawanan kayo ko, akong ginabuhat wala mo koy bell. Wala po Oh. koy crash, wala koy ride, wala koy toms, wala koy snare, wala koy double ped. So dili ko maka-drums. Akong ginabuhat naga-peep na lang ko. Peep mo na ko sa Ikaw sulod ang mo sakyanan. ikaw ang mo pip. Ako ang baba. Ay imo Ako ang baba. mo-peep. Dili ko mo pislit sa busina. Akong baba mo pipip. Wala ako katawanan kay ko ay. You're so funny. Yeah, I'm so funny. Oo, naga-peep ko. Pero siya kay wala lang. Murag anong saka? Murag siya nonchalant. Wala lang sa iya ha. Pero mailhan ako pag suko na siya. Naa siya times na mailhan ako kay ngano. 'Di ba? Dili na no niya mabuhat sa electric kay ang electric dili man gud walay tingog. Pero katong among sakyanan kay kuan pagod gasolina. Oo. Pag maglagot siya kay ihang i-push niya ang pedal sa gas ba. Kay Oo. dili man na ay pwede man gud na i-push nimo di ba nga dili mo larga. Oo. Mag-create lang siya og sound na murag mag-racing. Murag screeching sound. Oh, murag dili screeching. Okay. Oh, anaon niya kring. Ay, Tas hinay kay siya modagan, murag i-savor niyang moment, murag tag 1 second per inch. 1 second per inch ang iyang dagan. Tas habang naga 1 second per inch ang iyang dagan kay naga push siya sa pedal sa gas. Pero rare times lang niya ginabuhat. Rare times lang yun. Pero karon sa electric dili na niya mabuhat kay walay tingog. Ay, kaloy sa So, electric. So kung malagot lang siya, wala siya may buhat ka ng electric wa man siya tingog basi unsaon niya push diha wala jud nay mahimo. Mao lang to guys. O ayaw mo pagkuan ana bing. Di kanang lalaki nga NHU 9321 ang plate number. Ikaw nga tao ka. Nakaminos ka Tao sa dili na siya tao, animal na siya. Nakaminos siya sa Ay, lalaki batasan. na nakakariton. Wala siya batasan. Why Way buot. edukasyon? Oh. Bastos. Oo. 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 Dili ko ganahan og mga ingon ana. Porque naa kay dili gihapon kanang mga tao nga mga naisakyanan dili man ko moingon nga sila tanan ingon ana. Kato lang gyud siya si NHU 9321. Siya lang gyud ang ingon ana kay bastos siya nga tao. Bastos siya nga tao. Correct. Bastos siya nga tao. Og isa pa, pagkakita niya nga nag-video, ni sulod din siya sa sakyanan. Ay. Tarlawan man di ay. Madlok og kamera. Ang nakaayos lang kay ate, kay clear kayo yung cam. Ay, As in, ganahan ko. kita jud ang plate number, as in so clear, so crystal vivid, clear shot of the plate Basin number. iPhone. Wala po ta kabalo. Pero naluoy ko sa bata. Ang mga comments ba dito no, pwede daw siya masuspendan og license or ma-revoke ang license. Tapos pwede po daw siya kasuhan og RA 7610 child abuse causing trauma to the child. Kay gisapak feeling nako father to niyang nagdalag kariton tapos gidukol man iyang papa sa iyang atubangan sa bata nga babae. So wala pa ta kabalo kay developing story pa ni siya. Dagan gani ga-report sa kanang mga police or sa LTO dagan nagatag. Pero unta no maka-learn jud tog lesson ay as in need jud og justice ni. Dili pwede na walay mahitabo sa katong driver di NHU 9321. Labaw na nga naa siya na traumatize na bata. Dili gyud ko mosugot. Dapat naa-joy mahitabo sa driver sa NHU 9321. Oo. If superpower ka, unsa imong buhaton ani nga moment knowing that you know this information? Gusto ko na ako'y powers ni Magneto. Kay ako ang gubo ng iyang sakyanan pinasaro. Para lang it's subtle na mahasol siya. Dili siya maguba gyud ang iyang sakyanan jud. Pero gusto ko nga mahasol siya. More nice na siya nga idea. Pwede nimo siya ipislaton ang iyang Hilux as a Magneto person. Oo. Ikaw unsa di ay imong buhaton? Ako, di rin ako magamit ang power ni Professor X. Kay aside sa mind reading and telepathy, pwede man gud siya mag-possess sa imong crane. And speak as you. Kanang pwede kanya atuon niya imong brain and speak as him. Tama di ay no? Oo. So atuon ako possess na ko iyang brain
And then mag-live ko sa Facebook, niya mo angkon ko sa kung sala. Ay, Tas hala, moadto gwapo ko na. sa police station, magpakulong na lang ko diretso. Ay. Asa ang susi, pakulong na ko akong self. Ing ana dapat ang mga gamit na tarong para kay Professor X. Ing ana siya pagkagamit. Oo. Gwapo na, gwapo na. Oo. Gwapo siya. And at the same time, nagka-justice sa sakyanan, at the same time, nagka-justice ta sa driver. So, both are settled. Nanglagot na ko, siya ng labaw mga na nga na ay bata involved. Nalagot ko na aning ni NHU 9321. Di ko ganahan. Gani. Karon, mag-move on na ta sa next uluhan. Pag-reserve sa parking slots gamit ang imuhang lawas, okay ra ba na? Kay Okay, balo guys, man ta nga namo gud- dili, no? Ay, dili sa tamagkuan kring kay lain-lain ba yung mga opinion ani. I was surprised when I read the comments. Mao I ba? was surprised. Oo. Ana si kani siya nga post gikan ni sa Davao Idiot Drivers 2.0. Hmm. Basa. Tapos ni ana si sender nga maayong adlaw admin na anasad ni mga team idiot mutindog sa parking area para i-reserve ang parking spot diri sa Abriza ning karong adlaw December 14, 2025 which is yesterday. Pasado alas 11 sa buntag. Kanang lalaki na naikauban mga bata atangan na nila kanang Toyota Cross. Tapad anang pula na Vios na muhawa. So paggawasay din ning Toyota Cross. Mm. So paggawas nila, at least na sila daan dito Mariana. Ipuli na lang nila ilang lawas. Paghawas sa Toyota Cross, gitindugan dayon nila og ni rason na reserve ni para sa amo ang van. Nawala may nakabutang na signage. Gibalikan namo ang area og ni park ang ilang van na gigamit. Gipasagdahan ra namo kay klaro kaayong nagpa-victim card na sad na sila kung klaro kaayo nga magpa-victim card na sila kung patulan namo sila. I was rephrasing it kay dili kayo clear kung isultin ako. But anyway. So, react. What's your reaction? Go. Ay ako dili man gyud ko driver no, pero nganong mo reserba man gyud og kanang imong kalawasan. Nga dili man kasakyanan. Sakyanan ba di ay ka nganong ireserba man nimo imong kalawasan? Kung kinsa tong nakauna sa spot, kung kinsang sakyanan ang nakauna sa spot, siyal mo parking diha. Nganong gamiton man nimo imong lawas? Ako same man we share the same opinion. Kanang laban lang tagpatas guys kay kung sakyanan ni tanan dere, sakyanan dapat ang mo reserve. Ay sakyanan dapat ang magunahay dili tao kay dili man ni human parking spot. This is a car parking spot. Oo. So para patas ang laban, justice ta diri guys, Justice League ta diri. Kung patas ang laban sa istoryahan, dapat ang una nga sakyanan mao'y makauna. Ang una nga nag-ata nga sakyanan mo'y dapat makapark. Mo na ako ang opinion. Opinion po ni Kring Kring naga-share me. Pero ma-surprise ka sa comment. Na-surprise ko. Sige daw, i-surprise daw ko. Nganong bawal di ay mag-reserve? Nganong bawal di ay tesa. Wala magoy kama kamo ba pag mag-comment? Ngano? Bawal di ay mag-reserve sa parking area? Unsay violation di ay pag-ingon ana? Sa kadagan sakyanan maglisod jud og park karon even sa SM lisod kaayo. And para sa kuha wala may sayop ana ug dapat lang pud i-consider na kay naa sila yung mga bata baya kaysa mapalayo pa ang sakyanan. Mao ba? So mo na iyang comment. So according to this comment na si Sam Blanc kay ngano bawal ba di ay he's actually right or she is actually right kay basi They babae are ang right. Sam. They are right. Di basi masuko siya basi dili siya they. Ay, So he she sa una Sam pa is man right. pa man na ang they nga kung dili ka kabalo kung she or he. They gyud na sa una pa man na wala pa yung mga discussion sa pronoun anyway. Oh, bawal ba din na tama siya wala may bawal ana. Oh, sa bagay wala Wala may bawal ana. may bawal pod. Oo, wala bawal ana. And in fact, pwede gina nila buhaton. Mao But ba? the question is it fair? Is it fair? I don't know. Kung naay sakyanan, ilahang sakyanan ang nag-send sa ang nag-send sa complaint. Nag-atang na daan didto versus naay nag-atang human. Kinsa dapat ang tagaan og priority as a car parking spot? Car.
Ang car nga nag-unag atang mo dapat tagaan og priority dili ang lawas. Oh, dili ang Dili lawas. ang tao. Oo, dili ing ana. Nganong ing ana. Pero tama man ka nga dili bawal. Sa Kung bagay tana lang po. kung fair ba na. Kung mukampi ka sa unfair, kung mukuan ka, kung mudapi ka sa mulin ka towards sa unfair, which is okay lang na human ang mag-reserve sa parking spot. Ma-question ang imuhang morals. Ma-question lang. Ako, wala kayo ko strong opinion ani no. Ang ako opinion nanggikan lang man pud sa mga post pud sa una sa, di ba sa una pa man nga issue nga naay mo park sa ilahang lawas. Diadto ra Oo. pod gikan na ako ang opinion nga nganong i-park man nimo imong lawas nga dili man kasakyanan. Pwede nimo i-park ang imong lawas kintahay nagpila sa cashier. Karong December. Taas na Mm. kaayo ang mga pila sa mga cashier. Na kay Oo. kauban na mo park dito sa mupila daan dito sa cashier habang ikaw naga-shopping. Kana dili ko mo kontra na. Alangan kay ang cashier is a different thing. Mm. Humans man jud ang magpila diha. Humans man. There are no cars. We're talking about a parking spot. It's not a human parking spot. It's a car parking spot. And if a car is already there, na nag-atang para mo park, kay gawas naman ng Toyota Cross, so naanadaan ang ilang sakyan na nag-atang na para mag-park, pero dili siya ka-park, kay nay tao. That's unfair. That's Oh, unfair. Unfair Mm-mm. na. Dapat paunahon, dapat i-priority ang kuan. Pero kung ingon ani di ay nga naa di ay mga mudapig sa mga nag-reserve or naay ni kontra kang letter sender, naay ni kontra nga nganong dili ka unsa ni? Dili ka diskarte. Ang isa pud ka comment diri kay niingon siya nga, diskarte ra man na nila. Ang kuyaw ana og naa pa sa balay ang sakyanan padulong pa sa mall uni ang kauban nag-atang na daan sa parking lot. Pa sa balay. Buang lang. Basi Uy, na. daghan jud naga-share. Daghan jud og salungat og kanang opinion diri kring kay sa ato ang opinion kay ana pud ning isa ka comment diri nga mura man kag irong buang ang iyang giingnan ang sender. Oo. Mao ba? Mura man kag irong buang pataka ra paghot diskarte imuha ka diskarte pud na nila di man pud ikaw nagpakaon ana nila. Nakuratan ko. Ang mindset ba murag dili same no, dili same ang ang upbringing. Mahagbong gyapon ni sa mama. Sa mama ni mahagbong tanan. Your mom, did she raise you right? Clearly, they weren't raised right. Clearly. Ay, na-judge ang mama. Oh, yo mama didn't raise you right. Gani, murag ana, no? Kay, tanaw nila okay lang ni. Pero, in all fairness, dili ni okay ha. Kay, para sa ako it's my opinion. Dili ni okay. Kay, kung ang nag-atang naanay nag-atang daan nga sakyanan, okay? Tas ni gawas ng Toyota Cross, they should have that parking spot kay nag-atang na ilang sakyanan. But since you're there, creating a human shield, dili fair. Dili fair. Pero kay diskarte man di ay na nila, sige. Okay. Mahilom Kabalo ta. ba ka, Kring? I think we're the minority here. Dagan yung comment ay. Ano, iyakin ra kaayong sender bago ra ni siya nakasakyanan ba? As in, ning ana dyan ang comment. Ay, kanulay na, oy, mao ba? Oo, murag- Gitira gyud nila si letter sender. Yes. Mao Yes. ba? Ana pa, hilak man ka sender, hinay man gud kag lubag, ha. Hala, kuyawa, oy. Na-amaze ko. I thought, kay di ba sa una, I thought we are better. I thought, kay di ba sa una, issue, daghan man naging ani nga issue sa una, nga, ang tao, ang gipagpiestahan. Karon, kay ang nakasakyanan, ang gipagpiestahan. Hala, kuyawa, no? The world is surprising. the world is going backwards. Their morals are going backwards. I don't know. Para lang po sa ko Tungod ni sa Ana po Facebook. siya At least na ay ka ng marag medyo ano lang po siya, medyo bully lang pagkaingon. Bully siya pagkaingon pero at least ang iyang opinion is murag same sa to pero lain iyang comment ana siya basin taga bukid na sila nakalugsong. Grabe po.
Dili Lain pod. pod. Lain pod. Lain pod. Dili lang ta mag-name calling ko, lain pod. Oo. Pero sometimes ba ano, uy, I don't share this comment ha, pero I believe she is like iyang gina-share ang iyang opinion sa moi as to dili okay ang human ang mag-reserve sa parking spot. Okay? Pero sa man good no, I believe that the answer to hate is hate. Pwede pod. Oo. Hay nako. Murag unsa ba biyaan na nato ni nga topic kay nakuratan murag ko. minority ta ani. Oh, No, nakuratan nakuratan ko. ka no. Dagan kay comment na ka nang nagkampi sa humans na Oo. nag-shield sa parking spot. Sa una kay daghan kaayo ang mga way sa humans. Karon kay mga way na sila sa sakyanan. No? Na Na-amaze ko. parking lot man to, dili man to human lot. Unsa na? Murag kuan, murag ka ng sementeryo kay human lot. Uy, si Mako. Hoy, ang sunod na uluhan kay usa ka bride nawala, netizens daghan kaayog theories kung ano siya nawala. Kabalo ko, wala pa ko'y alam. Wala pa ko'y alam. Sa ani nga storya. Dili na nato i-play ang taas man gud kayo ang iyang report sa ABS-CBN, 6-minute video siya, so dili na lang nato ni i-play. Ayaw na Pero ako na lang i-share sa inyo nga. Kaning isa ka lalaki nga si Mark RJ Reyes, usa ka IT engineer, o iyahang fiance nga si Shera De Juan o Sara, kaslon unta sila tong December 10. Pero nanangid siya nga moadtog mall para mopalit og sapatos. Iyang gibilin niyang cellphone. Iyang gibilin niyang cellphone sa ilang balay para i-charge. Wala na siya kabalik. Nawala siya. Nakoy theory, wala pa ko'y alam ani nga story. Nakoy theory. Okay. Nag-cold fit. What's your theory? Nag-cold fit ang babae. Actually, maupo na ang gina-comment sa comment section na basin daw nagka-cold feet, dili gusto magpakasal. Oh, gibilin pa jud ang cellphone. Mula ka ba di kag wala imong cellphone? Tapos, kring kabalo ba ka nga naapoy nagka-comment na dili pareha sa imo og opinion. Kay ana sila nga, sometimes daw pareha sa uban nga, ginabilin daw nilang cellphone kung kabalo sila mabalik sila dayon. Mao ba? Ay, dan jud ko niya direct takoyaki. Thank you. Hala sana Si Nathaniel Blanc. Oh, I would like some. Nagtakiang. Ay, kaluoy. Anyway, oo. Ang ilang gina-comment na opinion is kanang basin dog kanang gibilin jud niyag tuyo kay kabalo siyang mobalik siya dayon. Ing ana ang mga comment. Kabalo ba ka Kring? Legit jud siya missing ay kay pati ang ilang company nga Up Cloud Accounting kay naghatag na og kuan kanang pabuya. Ay, di ay ba? Missing Shera De Juan, 30 years old, reward 20,000 pesos. Last seen, North Fairview, Petron, Quezon City. Date missing, December 10, 2025. Please contact us if you have any information. 0967-1270266. So, muna ang... December 10 nawala. Dili December 10 unta kaslon. December 10 nawala. Oo. Ay, sorry for that. Ako ang information ganina. Pero December 10 siya nawala. Anyway, nakoy ingon. Murag, sa ako lang tanaw ha. If you see, I'm gonna send you ha. I'm gonna send you. I-send man mo sa ako. I need you to see, there's a post. Copy link. Gibutang na lang nako diri sa baba. Kana. Gibutang na ako ang link diya. Anyway, kung makita nimo na nga post, I think they're pretty serious to get married. Kaya they have prenup photos. Okay. You see it? Mm-hmm. They paid for that shoot. Look. Yep, na sila prenup. Na sila ka ng matching outfit, matching sneakers, matching shorts. Okay. Iyahan ning kumpanya ang nag-post. Iyahang trabahoan siguro ni. Yes. So, ang ako alang kay, kung naay nag-comment nga basig cold feet, ang ako alang pod kay para maiba ko sa imong opinion no. Basig nawala gyud ni siya. Giunsa pagka kuya wa pud na mawala ang grown woman. Oy, giunsa kaya na basig na human trafficking siya.
unlikely dili man gud ta western country, so wala kayo tay mga serial murderers diri, serial killers diri or something, tay mga serial rapists diri. Naa siguro pero dili ang anak kadaghan pareha sa katong mga sa dito sa west. Pero unlikely gihapon nga isa ka grown woman mawala. Oy. Oo, dili siya common, like rare lang siya. Unsa She ka was ni last unsa kaya seen ni no? She was last seen wearing black pants, black jacket, black shirt, tumbler, and a coin purse. Wala siya dala bag. Wala lang. Wala. Wala. Black pants, black jacket, black shirt, tumbler, and a coin purse. Makuan ko, kuan lagi. Na something Sige. Missing. Shera De Juan. Shera Sherra De Juan. DEJUAN. 30 years old. Reward 20,000 pesos. Nya, kuan na bayaron no? December 15 na bayaron. So she's missing for 5 days na. Nihantod karon murag wala pa siya nakita kay giadto na ko ang profile sa iyahang fiancé. 11 hours ago nagpost siya, wala gyapon siya nakitaan. Wala no? Naay nangutana diri sa iyaha juning wall ha, sa katong fiancé nga lalaki. Nanangutana sa iyaha sa comment, have you checked her digital footprints? Like browser and social media search history at least from 1 month ago. Ning tubag ang iyang fiancé na si Mark RJ Reyes, siya, yes ma'am, no unusual talaga po but if may na-miss po ako, nasa PNP cybercrime naman na po yung phone po niya. Unsa na gi-surrender na di iyang cellphone sa PNP. Tapos na ay CCTV footage of her when she was last seen nga mo ning gawas sa balay. Nya maura to ang nag-iisang CCTV footage. Asa ka daw siya moadto kung lisuda pud ana pud no kung mupalit gani sapatos no. By the way, sa ABS-CBN News nga interview, nag-review na pud daw sila CCTV sa mall. O gani Kung asa sa siya mall mopalit gani. og kung asa siya mopalit og sapatos, wala siya nakitaan sa CCTV. Wala. Okay. Oo. But you know what? Kung ang tao determined yun mawala, she will do anything, even leave her cell phone behind. Mao gani na akong ginaingon no. Gusto siya nga mawala kay ngano laging gibili niya iyang cellphone. Basta mo palit og sapatos, madugay man na. Kaya ang babae mag-shopping, dugay na Pangitaon pa Naga-girl nimo. math pa. Oo, naga-girl math pa. Oo. Libuton Yan pa na na siya niya ang tibuok mall bago siya mo settle sa sapatos Oo. na iyang gusto. Oo. Tapos i-google pa na niya, research Oo. pa na niya. Oo. Oo, iya pa Diba? ng sukat-sukaton. So magdala na siya og cellphone. Dili na siya kadali lang. Nag-cold fit lagi ni sa akong pananaw. Seryoso ang tanan. Ay sus. Dagan kay siya yung CCTV footage ba na katong nagawas siya, katong padulong na siya. Pero other than that, wala na tay laing kuan. Wala na tay laing information ko asa siya. Well, what are your thoughts about that? Share your thoughts. Share. Yeah. Pag-comment mo sa Spotify, YouTube, or Facebook about that. Kung unsa inyo ang mga theories about that. Viral man kayo ni Mao The ba? Missing Bride. I-type lang na ninyo sa inyo ang search function, search field, whatever, sa inyo ang social media app. Makita na dayon na ninyo na news. Okay? Okay. So, diri ra ta kutob, guys. Dere ra ta kutob. Thank you so much everybody for listening. Thank you so much. Bye! Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships o uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Napod may mga baligya nga merch sa among store, na t-shirts, na tote bags. Palit na mo! Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Nya, mora to guys. Tanghal salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart.
Bye! Bye!